Guys, mayong buntag no sa tungkuan guys. Marag. Dali na mo, mga guys. Dali na mo ba? Kaya ulimpyo na si pare, Rocky. Dali na pare. So ang HD2 da guys, mag general cleaning daw para silang area sa ilang building guys. Mao ni ilang area silang building. Kana sila mga HD2 da, shout out. Ngayon. Kasi Tilaripe, mao ni ang kuan diri sa HD2 da. Treasurer dai. Dala si Pongpong. Pongpong guys. Pare. Dali na pare. Kaya gitawon dire pare. Guys, ang sitwasyon sa tricycle ni Kuya Edgar kung sa katambak sa basura diri. Nilikay man ni si Makmak hinuon sa ato ang vlog ani noon. Hugaw kay ko. Awa guys oh. Hugaw kay ko. Hugaw daw kay si Makmak guys. Ana man jud ba siya magtrabaho Mak, di ba? Ingana man jud na. Okay ko guys. Awa guys oh. Guys, kung bugnaw ron guys, lami guys, bugnaw. Bugnaw. Dili init dang do ron daw. Lami unta magpabugnaw. Ana ang yang kuan. Iyang gimen. Karon guys, dapat anaara mo diri dito daw uban. Anhi mo diri kay para mo tabang og hinlo. Okay na ni siya Mak. Sa kapono ang kuan ni Kuya Edgar oh. Tata. Okay na dito mo. Guys, mao ni ilahang building na ilahang butangan sa ilahang mitinganan building na nila. Karon general cleaning sila. Sila Boy og si Pongpong, si Makmak, sila kay Edgar. Si katawas oh. Bugnaw kayo. Mo sa kahugaw ng ilang area naghihinloan diri guys. Loy kayo no. Loy kayo mutang nila kay. Dili magitambak ang ilang ang mga basura ba, dili gipantambak ba. Karon sila ang nagantos. Gamiton sa mga HD toda kay para ilang mitinganan diri Mo nila building. Tapos guys, Pong. So unsay maingon nimo na naa mo building karon Pong? Salamat kayo rin no. Buyak food. Di, mahadlok siya og interviewon. Te, si Ate Loripe na lang. Te, unsay maingon nimo nga naa mo building karon nang gatagan na mo sa salamat sa iha sa Emily Homes nga nagtagaan ni og space diri para himuon namo kani nga space himuon namo og livelihood sa muang mga tricycle, mga asawa namo nga kami mga asawa nga walay trabaho mao na ni mahimo namo og livelihood na puron diri. Salamat sa ilahang generosity nga nagsugot sila nga maghimo mi og building diri sa Emily Homes. Thank you kaayo sa donate ani nga donate ba unsa ba? Ani nga area no nga para buhaton og building sa HD2 da. Og naa nami mitinganan diri guys. Dili nami magkakuan og mitinganan kung asa may mga pwesto og meeting. O mao ra to guys. So please follow and subscribe to my YouTube channel. And follow to my page, Bina Vlog. Then dara sila, amaw na nagtrabaho diri karon. Ang uban wala pa, asa naman mo. Shout out sa inyo no. Manganhin na mo diri Ang uban mga members sa HD2 daan hina mo diri og tabang mo diri og panghinlo. Yan na kaya mo. Why may tubig dito? Guys. So babay sa guys, kay mutabang taog hinlo diri. Kay naa naman ko diri, mutabang na ta diri.